Ano yun? Sigulat ka siya patiently, oh. Ay, abaw. Ay, kagwapa. Dali lang, ah. Naglakat-lakat na dayon si gwapa, ho. Ginagad mo. Dali lang din. Ako ya gani, ginamoy ya gino. Baw, ah, ano ya? Ha? Wala. Wala dayon, no. Di man na ta? Manaog na ta? Opa? Opa, gid na iyo mo, baw, ah. Kagwapa, gid bibigat. Bibi. Kagwapa, gid na iyo mo. Bibi, abo. Kung siya gahalin, ho? Doon nami, haw? Kung tiilyo, ho? Kiss ka? Ano ka? Ang sus na palapit sa'yo. Ba, palapit siya kay Lulu, ya. Kasi, come here. Ay, susu. Ato na mo to. Come here. Ato tayo. Let's come here. Go. Bless. Ay, susu. Aba, kay may plano ka mo no. Bi pa, bati ako na isang imong ro. Nan. Come here. Ah, wow. Plus. Come here, plus. Go there. Apa? Gutom ka na. Are you hungry na? Ha? Gawin Yes, ka may ginay mo. Yes, eh. Ulang. Gawin ka may ginay mo. Hungry ka. Ari na nga. Danay niya. Ikaw anay. Wala ka sa ano, ah. Wow!